Uy, nanawa ka anak. Asa naghalin sa bulat? Unsay halin? Ingon ka nga. Isuroy ra. Ha? Wala makagaing ibalidya. Iso ingon maka isuroy ra, di ako gisuroy ni. Pagkawalay, batasan ng bataan eh. 20 anyos, mangihi pa. Uy, bangon dia, uy! Sunog, sunog! Sunog! Usay sunog, ha? Usay sunog? Huwag na kita sa hong-nahong, ha? 20 anyos na ka, mangihi pagyapong ka. Gintawa na putol na mag iba. Naputol. Sugit karong papa, mama. So, dito, liwata kasi mong inahampalahi ka. Manghihi po dahil si mama sa una pa. Paghilom na diha. Natay mo na itong isuro ito, ang atuang bulod ito, okay, dagan na kayo ni stock. Oo pa, ako ratong isuroy. Ah, ibatasan ni si papa. Nagbatarong diha. Sama ni si papa po, maayon na untapod akong pagpangihi, di putora. So, bulan pag suroy-suroy. Paita pagkaamahan. Ahay. Yung ni papa, naka-stack na nga bulan niya. Saan may kilo? Paluoy. Saan kilo plastic pagyo? Be, original, ganyan bularan. Baho pagyo. 2,000 years later. Bulag-nod! Bulag mo diya, bulag-nod! Nod! Bulag! Hindi yan, magsuri ini. Wala magyapay ng mga tana. Di ka raon. Wala ako na kung. Ikaw na po go. Ako na kung. Dito mo. Kasarang mereka. Dua ka bong. Dua akong lawas. Sana mausa. Lagi makigo ah. Away labot. Hangin. Kadili. Oh, kakay usap. Basta naman. Hindi mo lang tao siglan. Tayo wala. Tayo mo gawin na. Ay, mo gawin na. Wala. oh. Kapag naman ako silang mama. Dari bulan daw. Dari bulan. Tuan lagi yuk. Tahu tahu tahu. Ha? Pindah dari mana?
Doy, dali sa diri doy. Nagpila ka din bulag ini mo? Dili man ni baligya. No? Ingon si Papa isuroy ra man ni. Ano sa yung bulag nga? Di, kumagdardala, suruy ra. Oo, suroy ra. Kira ka. Na. Taon. May pay magdula na matagbalik. Gan, sabad-sabad naman. Puito. Dadalag bulat niya, suruy ra. Sige, puli na ko ninyo dia. Bye-bye. Kagton pakarok iro. 2 hours later. La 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 la. La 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 la. Oy, nana ka anak. Asa naghalin sa bulat? Ang sayalin. Ingon ka nga. Isuroy ra. Ha? Wala makagaing ibaligya. Iso ingon maka isuroy ra, di ako gisuroy ni. So thank you sinong pagtanaw ani nga video guys. Mga kadangag. I mean, so thank you so much sinong paghuman ani nga video. So tungod kay imong gihumaning video is naami i-shout out. So shout out dahil sa AC Julita Tavines. Thank you sa pagtanaw. Shout out sa Dark Bell. Salamat Lord sinong pagsuporta nako. Pagsuporta namo. Pagsuporta ani nga YouTube channel. Thank you tayo. Then shout out po ni RJ. Ano siguro ni? Yung shout out ni mong RJ. Kanang wala ko wala nimong ngalan kay medyo taas siya di ko kaya ka wag kan mo din ako ka butang. So Shout out po din ni Jimalin Isano. Salamat sa paglantaw ninyo sa among mga video. Shout out po din ni Joycel Ani. Thank you kayo nimo. thank you so much. Oh, shout out dahil ni dito Bombay. Salamat. So thank you kayo sa pagtanaw. Shout out kay Manilyn Torres. So salamat sa paglantaw sa among video. Hello. Thank you. Thank you. Og shout out kay Mirilap ni Aiste. Chinese pala. Sige. Sabi ka na to, will you marry me? Aiste, Chinese pala. Shout out dahil ni Kuan. Yang pasawat ato is shout out ni Mirilove Fuentes. Fuentes. So thank you kayo. Salamat. Thank you kayo sa pagsuporta ninyo at pagtanaw sa mga video. Then kung gusto mo ma-shout out next video, katong wala na shout out ini nga video is comment down below. Then i-hit ang like button des abos. Then kung pa ka naka-subscribe, subscribe na. Then i-hit ang notification bell para ma-notify ka kung namin bagong i-upload nga video. So muna na guys, mga kadangag, patayon lang mo ng update sa mga video des kadangag channel kay dagan pa may mga dinanghag nga mga video among ipakita ninyo. So muna na guys, see you sa mong video.